Hmm? Sige si Brad. Si Brad Lindon. Good morning, tanan. In relation sa atong Mama Mary, nganong magimaya ka Maria ang atong iyampo? Magimaya ka Maria ang iyampo. So nganong maghimaya ka Maria ang atong i-ampo, no? Kini nga pag-ampo gitawag ni angelic salutation nana sa Lucas 1:28. Nakita na to ang dako kay nga pagrespeto ni Archangel Gabriel ngadto kang Santa Maria. Now pag atong i-kuan Santa Maria, ato siyang i-honor, i-venerate, mahigsunan. Ang mahitabo is mo pray pud siya para sa ato. Ang grasya manggod nga naa sa mga santos, pwede po niya mapaambit sa imo. And every time nga atong i-honor sa Mama Mary is also marabag maapri po ang atong kasing-kasing para ang mga grasya nga nadawat sa Santa Maria, pwede po din niya mapaambit sa ato. Ikaduha, atong gina-venerate sa Mama Mary o maghimaya ka Maria, tuon ka siyang example. Kung unsay mahitabo sa usa ka Katoliko o Kristiyano, tanawa si Maria. Kay si Maria ang atong pinaka-example. Ug unsay nadawat ni Maria, mo po na atong ma-achieve puhon. Man si Maria sa iyang gabrihan niyang kasing-kasing, nga matuman ang imong pagbuot dinhi kanako. Ang iyang kinabuhi, makita nato nga di lang istorya about ni Maria. It becomes the story of Mary and Jesus. In the same way, so kung atong tanawon si Maria, nga abrihan po nato atong kinabuhi sa Ginoo, ang istorya sa atong kinabuhi, di lang may mga istorya ni Brad Lindon. It will become the story of Brad Lindon and God, nga nag-uban diha sa iya. So na kalipay, na kasakit, na ordinaryong panahon, apoy mahimayaon na kinabuhi. That's why we Hail Mary, atong gi-meditate, atong gi-meditate ang Hail Mary, tungod kay, usa na siya ka-foundation stone nga line sa atong pagkinabuhi pod uban sa atong Ginoo nga pigsunan. Yung nana ka nindot ang pag-Hail Mary. Dapat gipadugang, no? Gipangutanan ni Father Gabriel Amor ang demonyo sa napusis nga tao, unsa nga pag-ampo ang pinakadili ganahan. Kaya once man gud makatuga ang demonyo sa ingal, makontrol siya. Ayang itubag Hail Mary. Kaya sa tanan nga mga tao sa kalibutan, mga maalamon nga mga tao, kusgan ug gamhanan nga mga tao, luhod man sa demonyo nakasala. Kunay simply yan ang babay nga wa gid nila napindi. So every time nga imong litukon ang Hail Mary, ma-remind ang mga demonyo nga naay babay nga wa gid nila napindi. Umaluya, umawikin sila magisunan. That's why importante ang paglitok sa Hail Mary. Salamat kayo sa mga pangutan na ba. Napay na yung pangutan si Sister Patrina. Okay, no? Salamat kay ato na idol ang Ginoo, no? Actually, yaman din sa Ginoo ang mga kamatuoran. Ang term na gigamit pagsulay, ang pagsulay mo nang gitawag formal equivalence sa translation. Ang panulay, dynamic equivalence. Pero ang meaning sa word nga panulay diha is pagsulay. Dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Pero ang form nga nagamit commonly, panulay. So dili na sa inga, dili mo kami itugyan sa mga demonyo. Dili sa mga meaning. Kundi dili ang meaning ana is dili mo kami itugyan sa pagsulay or mga test. Do not bring us to the test. Ang paglitok lang, no, kay usahay mo itong sulay, mahimong end dahil sa Bisaya na to. Muna siyang nahimit kay dili mo kami itugyan sa pagsulay, ang common na hilitok, dili mo kami itugyan sa panulay. Na ako ang panulay kay pwede sa duha meaning. Pagsulay or demonyo. Pero ang meaning gina na is dili mo kami itugyan sa pagsulay. Bisan og atong malitok panulay, pero ang meaning na is dili mo kami itugyan sa pagsulay gihapon. Okay? Tungod na siya sa way of translation. Kay daghan mga translation nga dili gigay siya ma-accurate labi na gyud sa lahi nga paggamit sa mga tao. Okay? So ay kabala ka sir, no? Pagsulay. Og salamat po sa imong pagpaminaw, no, sa radio program. So iampo po ni
no, at sa kanunay. Napay lain. Ang importante lang nga paglitok na sa word nga panulay, ana sa tong mind pagsulay. O sa tong bantayanan. Kabantay mo na nasa Biblia sa cross si Kristo. Di ba mingon siya nga ilwi lama sa baktani na tubag din ang sundalo. Iyang gitawag si Elias. Saya itong nahuna ng word ni Elias. Ha? Iyang gitawag si Elias. Prophet? Ang original nga term sa Hebrew is Eliyahu. El meaning Elohim, Yahoo meaning Yahweh. God is Yahweh or Yahweh is God. So yan isang bigya, God is Yahweh, Eliyahu. Pag-translate Elias, ang itong una-una inoon ang propita. Pero ang pasabot ay ang Diyos yung isang tit. Sakto to kang Brad Indon, no? So sa akin na bantay ang term sa ilahay ang sa itong mind, no? Importante na makigsunan. Kaya ang atong prinsipyo simbahan is Centyricum Ecclesiae, meaning one mind with the church. Kung nagsimba kag Kristo, lahi imong mind sa mga apostoles, basig lahi nga Kristo imong nasimba. Sa bantayan nun, di ba? Kristo nimo na imong itsura sa Kristo kay morag si Kuan, Donald Trump. Di lahi dahil imong Kristo. Pero ang Kristo na to, katong Kristo sa mga apostoles, nga anak ni Santa Maria. Kaya kung imong Kristo, dili anak ni Santa Maria, masig lahi na nga Kristo, ang imong hinoong nasimba. So, importante yung sa itong nasa mind. Importante kayo. One mind with the church.